Udah, uy, yes, aray. Matay na may nag-ago. Murag gipanuhod giron ba? Nga, boss, oh. Naakay gamay, boss. Basig ikaw, nagamay. Tarong diap. Tangrong na ba kung pagkatao na ba? Matay. Kini mo giniganahon na karon nga panahon. Kay ang mga tao karon maglaing yung tiyan. Makakwarta gikuan eh. Ihi, 5, 5 G's. What? May na lang matigom-tigom gininako pa. Paabot ang karon kay na ako maglaing pa tiyan ani. Boss, kahiya ako, be. Kahiyon ko. Naamang ka kay 5 diha. Naamang, boss. Aw, amo ding 5 para makapangihi ka. Ha? Anak kay 5. Matingog gininako. A few inches later. Oh, nakagawas. Nagyo. Ya, okay na. Kaya, Sige. Kami. Bus! CR ni bus! Naklaro ang CR. Saman, og libang ka. Jess, og ihi, 5. Malibang sa padaan, boss, before ko mubayad, kaya ginaging manda sa kitang ikiautian. Ay, pasaya na ako talaga. Ay, nagkamahuwa na ako. Di ba? Ay, matasan yung kustumira ni. A few inches later. Success kay was. Ang bayad. Gawas mo higit ang bayad. Ay, siya pihar ang panahon na. Kuwang pa man eh. Say kuwang, Kuwang lagi ni. kislib ang imong giingon. 15 dapat imong ihatag. Ano masa naman niya eh. 15 lagi kuwang ni. Ano lagi? Kay ano? Malibang ka. Didi ka kaihi. O, kanya, 15. Kuwang 5. kamarukoy sa nimong inatay. Oh, sakto nga sa tuguwagon. Malibang ka makaihigig ka. Sama ni kustumira. Grabe kalibangunan na ginagawa apit sa CR. Pait taning hapta eh. Grabe kalibangunan ako. Asa ka napita CR. Maikaw ta na, boss. Nam di tao dre di ay. CR na dire boss, kalibangunan kay ko. Oh, naring si Ara dire. Pero ibang Jis, ihi 5. Alin na? Okay, sige. Ayo na dire. Okay, kana. Salamat boss. Oh, sige. Hinay-hinay lang. A few inches later. Ay, salamat tao. Ya, okay na. Okay na Ya, bayad. Pilay bayad sa kanila. Ang libang Jis, pero 5 lang kay. Na may discount dire ang mga disabled. Ay, salamat. Kay 5 ra kita na kong kwarta sa. Oh, sige. Salamat kay do. Salamat. Mas Oh. mga disable na Balik ka, discount usap dire. lang, ha? Oh, sige, balik lang. Kung po ayo-ayo sa imong pag-ayo. 2 hours later. Kaanak ko. Wala pa may naggamit sa CR. Matug sa ko dire. Udah, uy, yes, aray. Kanimaw magkae. Tayo yun. Naagi na libang diri sa sod. Nakatugid ko. Matay na may nag-ago. Murag di panuhod giron ba? Dagyong igit ani. A few inches later. Apa. Maro ka. Binatuko. Agi ka manangit. Buang ko ka. Kuhanin mo, boss. Kay ditso ko, boss. Natuog, manggod ka, boss. Ayun lang, rason dia, maro-maro ginang imo. Ayaw yung tataingon, ana. Ay, ako nang buhi sa kuktaro. Pilay, meron na ako, boss. Aw, 15, imong bayran na. What?
Nung 15 man na ang libang Jis raman. Nga wag mo na dakuwag mata sa nimo eh. Ayaw na kasi dagaglangas diha. Kay manang malibang ka, makaihi gyud ka. O sige sige oh. Nga boss oh. Naa kay gamay, boss. Ba sige ko ni gamay. Tarong diap. Tangrong na ba kung pagkatao ra ba? Aw, akong pasabot, boss. Wa ba kay gamay ane? Wala na ba ko'y kasukli ane? Wa jud kay bisag 15 diha. Wala kay sincere eh, boss. Aw, mamatay tong tawhana. Di gid kasaligan na ang palang daan.